Ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Kini ang atong nadungog nga ebanghelyo sa nilabay nga Domingo. Sa dihang gipadala ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa tinagurha. Apan sa pagbalik sa mga tinun-an, malipayon sila nga nagtaho kung unsa ang naitabo sa ilang misyon. Ilabi na diha sa pagingilin sa mga yawa, kay naminaw man ang mga yawa kanila. Mga igsuon, kung maghisgot kita og misyon, kung kita musunod sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo, kung kita mangalagad dinha kaniya, usahay moabot sa atong kinabuhi, makapangutana kita sa atong kaugalingon, kung kita angayan ba diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Usahay makaingon kita sa atong kaugalingon, dili kita takos diha sa pagsunod ug pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan ako nga pari sa kanunay, muabot kini sa akong kaugalingon nga dili ako angayan tungod sa mga limitasyon, tungod sa mga kauyangon nga niya kanako. Apan ang Ginoo nagtawag kanatong tanan dinha sa pagpangalagad. Dinhi sa atong ebanghelyo atong nadungog nga gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an. Kita nakaila kanila, nakaila kita ni Simon ug sab ang iyang igsuon nga si Andres. Sila mangingisda, walay nahuman diha sa pag-eskwela. Ato usab nadungog nga anaa si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kung atong tan-awon diha sa atong mga mata nga tawhanon, kita mismo makahukom nga sila dili angayan dinha sa pagsunod ug pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sila gitawag sa atong Ginoong Hesus. Siguro kitang tanan usahay anaa gayud kanunay ang pag-ingon nga dili ako angayan. Ilabi na kung makadungog kita sa maong misyon. Anaa usahay ang pagduha-duha sa pagdawat niini. Anaa ang kahadlok apan ang Dios sa kanunay, anaa ang iyang grasya, anaa ang iyang gahom sa paghatag kanato ilabi na sa pagbuhat niini. Ang iyang dakong gugma ug kaluoy kini untana mao'y maghatag kanato ug kadasig. Kitang tanan gitawag diha sa pagpangalagad sama sa mga tinun-an ni Hesus, luyo sa atong mga kauyangon, luyo sa atong limitasyon. Sa kanunay diha sa mga sakramento, sa bunyag, sa kumpirma, kita gipahinumduman nga kita kabahin sa misyon. Kay kita nakaambit man diha sa pagkahari, pagkapari ug pagkapropeta ang misyon ni Hesus, ug kini usab gihatag kanato. Kining atong mga kahadlok, kining atong mga limitasyon, mga kahuyangon, nasayod ang Dios niini. Apan luyo nining tanan, kita gitawag sa maong misyon. Kita gitawag nga untana kita usab mupaambit sa gugma, sa kaluoy sa Dios ngadto sa uban. Palihog sa pagtindog, kay kita mga binunyagan man, mga misyonero usab kita. Pangitaon nato ang mga nawalang karnero sa Israel, upang ngayon nato ang panabang sa Dios sa pag-ingon.
Dios sa paglaom, lig-una kami. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang simbahan nga nagsabwag ug nagpadayon sa misyon ni Kristo, makabaton og lig-on nga hinagiban nga mao ang Dios nung kaalam, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang atong nasod magsabwag usab sa mensahe sa kaluwasan nga gikan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, lig-una kami. Nga ang mga misyonero magpabilin diha sa kaisog o makanunayon nga mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Nga ang mga kabus ug nanginahanglan makakita sa kabililhon sa misyon ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos Dios sa paglaom, lig-una kami. Nga ang imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Chopilo Kamomot obispo, Jose Baripari, mga sulugoon sa Dios, mabayaw na sila ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, lig-una kami. Nga ang mga mitaliwan na mahidangat na sa langit ug malipayong magsaulog sa kamayaan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, lig-una kami. Sa kahilom atong ihalad ang atong mga personal nga mga katuyuan ngadto sa atong maluluyon ug mahigugmaon nga amahan. Magampo kita. Dios sa paglaom, lig-una kami. Amahan, imo kami gipadala isip mga misyonero, busa hatagap kami ug kaalam sa pagsabuag sa imong himaya ngadto sa katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.